Bukagon. Gamyan mo ang isda. Paldo kayo. Sabi. Tubig. Tiyara, ang atong vitamins na pinakalami. Atong ibobod. Wala naman no. Grabe naman eh. Oy. Gigi. Ang kinakaon nyo ba? Sinumagay yung pirmi. Wala ikaon lagi nga magporma lagi. Huwag mo yung napurmang naon. Kaon na ba? Nga po. Sabing na. Bay. Bye. Kung sa man ikaw na bay, kalami naman ni bay. Bye. Bato na tabak ko ba? Ikaw ron. May buntag kayo tanan mga agad. Di kami dagat. Bubay pag-uli Hindi kami dagat, babay paguli na mo. Ayun na. Napapaginagan, Paldo. Babay paguli na mo, ikan dagat. Renade dari ang gagmay. Paldo. Pagagon. Gamyan mo ang isa. Paldo kayo. Ala. Atong pinakalamihan na vitamins. Magon! Nakatila na mo nilagbang kung ang sabaw-sabaw dito sa may talamnanan. Tupad na ko onggoy, pikas na walang baki. Mga gan! Yasa mo kay magmaniyo sabi! Goodbye! Tomorrow morning! Wow! Magon! Magsugo na tagsug pa! Sunod Magon! Lamas! Atong isog pa! O Magon! Ato ning balion! Wow! Wahoo! Magon! Ato ning haonon kay okay na ni! Mas grabe itong naong na. Dali ba? Murag mo gisog ba? Pwede mo. Huwag sunod! Ato ning haonon ang atong lamas! Pwede na kaunog largo. Niyas. Magon! Buka na atong init tubig! Atong ilon na ito lamas! Ilunod ko kumatin! Ang labas di ara! Sunod ko kumatin! Ilunod ang atong isda silog ba? Ang atong fish na dako di ara! Sabi. Tubig. Sunod ko kumatin! Ilunod ang atong pratimpla! Kompleto Ricados! Sunod ato sa nang ibigos-begos kanila ha! Huwag sunod! Boy Sapaw, ilunod atong vitamins! Ay di ara! Ang atong vitamins na pinakalami. Atong ibobod. Sunod ato sa nang ibigos-begos kanila ha! Agan! Murag okay ni ato ni padilawang kang Boy Sapaw! Lay palit sa naulo eh. Nilagpang ang sapaw-sapaw dito sa may talamnanan ang toragsoy tupad na Mga agaw! Okay na din! Wow! Ang sabi na! Di na ko kabot! Tingog! Mga gaon! Bobo na! Mga gaon! Eating na! Wow! Grabe karambulan naman. Grabe naman eh. Oy. Gigi. Ang kinakaon nyo ba? Sinumagay yung pirmi. Wala ikaon lagi nga magporma lagi. Huwag mo yung napurmang naon. Kaon na ba? Nga po.
Lah, wala oy. Grabing nawa. Usto apa gyud? Lah grabe na mga gyapon. Ito mo do. Higupag sabaw. Ano to? Ay bagay. Unsa naman gini eh? Kapit na ako eh. Ay, betul. Tukan ka rin. Ako tahu na ikaw kay. Kabalik na ko ka, mawaan ikaw. Oh, grabe. Sawa na. Grabe ko sawa. Papaw. Wala to apa oh. Pare sa mo. Tike. Tike. Grabe ang tikang-tiki. No? Good. Dapat good. Grabe na gamigo na to. Grabe. Oh. Grabe mo bala ko no. Muy bait. Sut, sut. Sige, dali, sut. Sut. Tara, sut. Tara. Ating panos din. Isi. Kaon, oy. Opan. Isi. Gupang sabaw. Higupan. Wow. Sedap, oy. Nih, balik na tayo. Gupang sabaw bay. Tike. Pagkauguya gud bay. Bay, Bye. unsa man ikaw na bay kalami naman ni bay? Bye. Wala sili. Papat ang sili oy. Tibay Jack Lir. Garamar. Mar. Dara mar. Pas. Naprakit dah. Besipun. Saw-sawan. Ikaw bay. Ay, bigla bay. Ikaw ron. Mga gaon! Linig na! Wow!